Welcome sa tuwang programa sa Indino Ministries. O salamat sa inyong pagsunod. O salamat sa bisan pa sa mga feedbacks nga mga dawat. O ilabi na gyud sa mga ato mga uban nga mga amigo, mga kaigsunan nga naghimo sila og request sa mga topic nga unta atong pag-isgutan nini nga programa. Amo sab nga gipasalamatan ang inyong mga pagampo o bisan pa man ang inyong kasibot alang sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Sa dili pa ta magsugod sa tuang pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan nga lang ito ni ikaw magipasalamatan ni matak na sa imong pagkamayo, sa imong pagbantay kanamo, sa paghatag nimo kanamo sa may panglawas. Ug bisan pa man sa Dios sa kasibot sa pagtuon sa imong mga pulong. Hinautuntang ang imong mga pulong o Dios makadasig kanamo sa pagpadayon sa pagpangalagad kanimo, sa paghigugma kanimo ug bisan pa man sa pagmantala sa imong mga pulong. Among giangpong pasalamatan kining tanan sa ngalan sa Jesu-Kristo. Amen. Mga igsoon, ang topic nga atong pag-isgutan karon may tungod sa rapture. Naay mga pipila ka mga pangunahon na may tungod sa rapture o nagtusa ba ko nga tingaling uban kaninyo duna usab lain nga mga pangunahon na kaysa kasagaran nga mga views. Doon tutulo ka mga views nga nailhan may tungod sa rapture. Kanang gitawag na to pre-trib, na mid-trib, o napoy post-trib. Na ang buti pasabot nini, ang pre-trib, sa ato pa ang view nga kita, ang lawas ni Kristo nga iglesia karon sa atong panahon, pagalalinon sa dili pa maabot ang pito ka tuig kasakitan o tribulation. Ang kanang mid-trib sa ato pa nga sa tunga-tunga, sa tapos sa tulo ka tuig ug tunga, usa pa mahitabo ang gitawag na nga rapture. O ang post-trib, ang buti pasabot niya na nga sa ato pa ang paglalin o ang pag-rapture, mahitabo siya tapos sa pito ka tuig nga dako nga kasakitan o tribulation. Na mga igsoon, aron masabtan nato ang view o ang pagtulunan sa unsa ang concept may tungod sa gitawag na nga rapture. Kinahanglan usab natong masabtan sa unsa nga paagi gisugdan o nasugdan kining gitawag nato nga ang iglesia karon nga mong lawas ni Kristo. Kay kun dili nato masabtan kun sa unsa nga paagi kini nagsugod, sa ato pa maglisod puta sa pagsabot sa unsa nga paagi kini matapos. So kinahanglan nato masabtan how it begins or how it began o how it ends. Na mga igsoon, kung atong tanahon, ang nasod sa Israel, sa bisan pa sa daang tugon hangtod sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa 12 ka apostoles, nakabaton sila og luna, gipahimutang sila sa Dios sa usa ka luna nga gitawag nato nga pinili nga nasod. So ang majority sa mga libro o mga panagna nga naa dinha sa Balaang Kasulatan naghisgot siya may tungod sa nasod sa Israel. Ang nasod sa Israel nga iyang gipili nga mahimo sila nga channel of blessings alang sa tibok ng kalibutan. Na mga igsoon, pero ang nahitabo sa nasod sa Israel sa ilang pag-react o sa ilahang pagsupil batok sa Dios nga wala nila dawata ang mga tanya gikan sa Ginoo, gikan sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gikan sa daang tugon, o atong makita bisan pa hangtod sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo ilang gilansang ug bisan pa man sa tapos nga ang atong Ginoong Kristo mikayab ngadto sa kalangitan, iyang gipadala ang Balang Espiritu Santo sa pagpadayon sa pagmantala sa pagtanyag sa gingharian alang sa nasod sa Israel. Apan ang nahitabo ang nasod sa Israel, naghimo sila og decision aron sa pagsalikway o sa pag-reject sa offer sa gihatag sa Dios alang kanila. O kini nahitabo ang final o climax sa ilahang rebellion batok sa Dios ang kadtong ilang pagpatay kang Stephen. Ang ilang pagbato kang Stephen sa kapitulo 7 sa mga buhat. Gikan sa kapitulo 6 hangtod sa kapitulo 7 ang sugilanon may tungod silang pagsalikway. Na mga igsoon, kung atong tanawon, ang nahitabo gikan ining panahon na mo'y nahinungdan nga ang Dios nagtawag kang Apostol Pablo. Lahi kay sa 12 ka apostoles. Kung atong tanawon, dunay daghang mga tao nagunahon na sila nga
ang iglesia karon nga maong lawas ni Kristo mao kini ang matud pa nilang continuation, mao kang continuation sa nasod sa Israel. Dunay ubang mga tawo nga nagunaw na sila nga kita mga espirituhanon nga mga Hudyo, dili espirituhanon nga Israel, dili. Ang Israel literal nga Israel o kita usab dili kita mga Israelinon. Kita gitawag kita sa barang kasulatan nga mga Hintil. Ang natabo sa nasod sa Israel atong tanahon ang mga pulong sa Dios nga nagisgot dinhi sa Roma kapitulo 11. Pahimutang ni Apostol Pablo yung gipahayag pinaagi sa mga pipila ka mga pulong nga gigamit ug unsa ang present position o ang present condition of the nation Israel ni atong panahon. Atong tanahon, primero ang bersikulo nga atong makita sa Roma kapitulo 11 bersikulo 12 nga nagingon siya, ug kun ang ilang paglapas nahimong bahandi alang sa kalibutan ug kun ang ilang kakulangan nahimong bahandi sa mga Hintil, daw unsa pakalabi kung ipasig-uli silang tanan. Si Apostol Pablo naghisgot siya may tungod unta sa kung milampos pa ang nasod sa Israel. Nga mahimo unta kayo nga dako kayo nga bahandi kini, dako kayo nga treasure, nga mahimo kayo nga mapuslan sila alang sa pagmantala sa pulong sa Dios sa tibok nga kalibutan. Na dunay pulong nga gigamit ni Apostol Pablo dinhi nga sila ug kun ang ilang paglapas. Sa in English kini atong makita nga gigamit din sa King James version and the fall matud pa niya ang pagkapukan sa nasod sa Israel. So nahitabo nga ang nasod sa Israel napukan sila tungod sa ilang pagkadili matinuon. Unang pulong nga gigamit ni Apostol Pablo sa pag-describe sa paghulagway sa present condition sa nation ni Israel. Ang ikaduha, sa versikulo 15, naghisog siya nga, kay kun ang pagsalikway kanila misangput sa pagpagsiguli sa kalibutan ngadto sa Dios, unsa pa man gayon, kun dili nga ang pagdawat kanila musangput ngadto sa kinabuhi gikan sa kamatayon. Ang ikaduha nga pulong gigamit ni Apostol Pablo dinhi ang gitawag nga pagsalikway is the casting aside or casting away. So, ang cast aside nga gigamit ni Apostol Pablo din is paghiklin. Okay? Gihiklin ang naso sa Israel, gihiklin for a moment. Sa ato pa, temporarily, God is setting aside the nation Israel. Mao ni ang ikaduha nga pulong nga gigamit. Tungod sa ilahang pagkagahi ug sa pagkadili nila matinuon, gihiklin sila, napukan sila, gihiklin sila sa Dios. Ang ikatulo nga gigamit ni Apostol Pablo makita nato sa versikulo 17 niya paghihapon ta sa Roma kapitulo 11 versikulo 17 nagingon siya, apan kun ang pipila ka mga sanga gipamutol ug ikaw nga salingsing sa ulibo nga ihalas gisumpay lamang diha sa ilang dapit aron makaambit sa kabandihaanon sa kahoyng ulibo. Na karon gigamit ni Apostol Pablo ang ikatulong nga pulong gigamit niya mingon siya giputol ang mga sanga giputol. So ang buting ipasabot dinhi ang nasod sa Israel giputol sila. So ang primero atong balikon napukan sila. Ingon si Apostol Pablo sila napukan, they falling away of the nation Israel. Ang ikaduha matud pa niya they are being set aside or cast aside. Ang Dios mo naghiklin kanila, giputol usab sila. Na ang usa sa mga importante nga point dinhi nga ang Dios nagputol sa nasod sa Israel ang mga sanga gikan sa ulibo, gikan sa Dios, gikan sa iyang pagpahimutang sa nasod sa Israel ingon nga peculiar people. In the first place nga gikonsider sila sons and they are being the elect. Karon giputol sila tungod sa ilang pagkadili matinuhon. Sa pagputol nila gipahimutang ang Biblia nagingon kita nga mga Hintil karon iyang gisumpay. Ang gigamit sa pulong din tingala sa in English gitawag na nga grafted. We are being grafted into the olive tree. Ang kanang grafting din na nahitabo kita gigraft. Giputol ang naso sa Israel o kita gigrafted. Diha nagsugod og atong makita nga sa pagkapukan sa naso sa Israel. Sa ilang salikway sa panahon ni Stephen, pagbato nila kang Stephen, ang Dios nagtawag og lain nga apostol, nga mo si Apostol Pablo. Ang mensahe ni Apostol Pablo lahi kay sa 12 ka apostoles.
Una nga kinahanglan ato masabtan. Si Apostol Pablo lamang ang naghisgot mo mahitungod sa iglesia nga mong lawas ni Kristo. Si Apostol Pablo lamang ang naghisgot mahitungod sa kahimtang sa nasod sa Israel nga matupan niya napukan sila. The fall of the nation Israel. Siya lamang usab ang naghisgot mahitungod nga ang nasod sa Israel gicast aside ug nga ang nasod sa Israel giputol. O nga kita gisumpay niya nga mga olibo. Si Apostol Pablo lamang naghisgot niini. Kini matawag nato nga usa ka unique nga kamatuoran ug doktrina nga gipakita ni Apostol Pablo alang sa posisyon sa nasod sa Israel ug ang iglesia karon. Mao hinungdan nga kung magisgot ta sa pagsugod sa iglesia dili kita pwedeng makabalik dito sa Matthew 16 hangtod sa 18 dili. Kay nasod sa Israel wala pa sila napukan, wala pa sila naputol. Diha lang nagsugod nga naputol sila sa dihang gisalikway sila. Mao hinungdan nga ining higayon na si Apostol Pablo gitawag. Sa atong panahon, sa ato lang panahon ug diha lamang sa mga sulat ni Apostol Pablo nga atong makita nga naghisgot siya mahitungod sa iglesia nga joint body. Nga kanang duha ka matang sa tao ang kanang mga Hudiyo ug kanang gitawag sa matong mga Hintil. Kini gitawag ni Apostol Pablo mo sa katinago. Karon dili tay lalom sa kasuguan. Daghan pa nga makita nato nga mga unique nga mga pagtulunan nga gitudlo ni Apostol Pablo sa atong panahon karon nga wala kini gisgutan, wala gisguti sa lain nga nagsulat sa bag-ong tugon sa balaang kasulatan. Karon sa diha nga giputol ang nasod sa Israel. Okay? Nagsugod kini sa diha nga gitawag si Apostol Pablo ingon nga apostol alang sa mga Hintil. Na mga igsoon mo siya, kita gisumpay. We are being grafted in. Okay? Karon, kung atong hunaw-hunaon, magpadayon ka nga ang nasod sa Israel sila gisalikway, dili. Temporary lang. Ang balaang kasulatan nagingon, sa magpadayon gihapon ta sa Roma Kapitulo 11, versikulo 18. Ningon siya, nanayaw pagpasigarbuhi ang mga sanga kung magpasigarbo man gayud ikaw, hinumdumi nga dili baya ikaw mao ang nagsumpay sa punuan, hinunua ang punuan mao ang nagsumpay kanimo. Dili kita ang nagsumpay sa itong kaugalingon, pero ang Dios may nagsumpay kanato. So matod pa niya, kana tungod lang sa mercy, tungod lang sa kaluoy sa Dios alang kanato nga iya tang gisumpay karon diha sa kanang sa olibo. Sa versikulo 19 nagon siya, napagyapon kita sa Roma Kapitulo 11, mingon siya, magaingon ikaw, ang mga sanga gipamutol aron ikasumpay ako diha sa ilang dapit. Matik di kini. Giputol sila aron kita ikasumpay sa ilang nga dapit. Sa ato pa, kung sila isumpay sa pagbalik, kaya ang Biblia managingon nga siya isumpay pagbalik niya sa versikulo 22. Niya pagyapunta sa Roma Kapitulo 11. Mingon siya, busa timan ang pagka-mapuanguron o ang mapiuton sa Dios. Mapiuton kanila nga mga nangatumba apan mapuanguron ang Dios kanimo. Basta magapadayon ikaw diha sa iyang pagka-mapuanguron. Kay kung dili man, ikaw usab pagkaputlon. Versikulo 23, nagingon siya, ug bisan pagani ang uban kanila, kung dili sila magpabilin sa pagkadili matinuhon, igasumpay sila niini, kay ang Dios makahimo man sa pagsumpay kanila pag-usap. Mao na ang plano sa Dios. Ang iyang isumpay sa ato pa, kay naaman ta sa ilahang nga dapit karon. We are being grafted in the place of the nation Israel. Dili siya pwedeng ikabalik sa pagsumpay kung naapata. Kita putlon sa Dios, kita kuhaon diha sa kanang mga olivo aron niya ikabalik pagsumpay ang nasod sa Israel. Mao kini ang makita nato sa versikulo 24 na nagingon siya. Kay sa Roma 11:24 na siya, kay kun ikaw giputol gikan sa usa ka kahoy nga kinaiya nga olibo nga ihalas o gisumpay supak sa kiniya ngadto sa olibo nga maayo, uno sa kalabaw pagayod nga igasumpay kining mga sangang tiunay balik ngadto sa ilahang tiunay punuan sa olibo. Ibalik sila. Dunay panahon nga mobalik ang Dios
sa iyang pagdumala sa nasod sa Israel. Mao na ang panahon nga gitawag nato, mao na ang panahon nga mubalik siya kanang gitawag nato sa 7 years tribulation. Kaya ang 7 years tribulation apil na mao na ang plano sa Dios alang kanila. Kung atong tanawon atong tanawon ang mga panagna ni Daniel. Karon tanawa din sa versikulo 25. Basi matud pa niya sa Roma kapitulo 11 versikulo 25. Nagyon siya basi makinadmanon kamo diha sa inyong kaugalingon nga pangunahuna, buot ko mga igsoon nga inyong masabtan ang tinago. Balik na punta din hiyang kanang pulong nga tinago, mystery. Kaya wala ginigisulti sa lain nga mga profeta o bisan pa sa lain nga mga sulat. Gawas sa mga sulat ni Apostol Pablo. Unsa pa ng tinago? Nga mao kini nga ang katiga anha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang hingpit gidaghanon sa mga hintil. Kanang pulong din na hangtod, until. Matud pa niya, until the fullness of the Gentiles. Sa ato pa kung matapos na, mao na ang kanang gitawag na ito nga determining factor, nga kung matapos na ang kanang hingpit nga gidaghanon sa nasod sa Israel, ibalik sa Dios sa pagsumpay ang nasod sa Israel sa kahoy nga olibo. Sa ato pa kita pud kuhaon na gikan niya nga posisyon aron niya ikabalik ang nasod sa Israel. Nakaroon na pangutana, ano sa man ni mahitabo? Ibalik nato matud kini hinuon nahibalotang nga ang nakahibalo lang sa hingpit nga gidaghanon sa nasod sa Israel, the fullness of the Gentiles and the fullness of the number of the Gentiles, ang Dios lang nakahibalo. Pero gitagaan ta niya og gitagaan ta sa balaang kasulatan naghatag pud si Apostol Pablo mahitungod sa mga indikasyon. Kung hapit na kana mapuno, hapit na mahingpit ang kanang gidaghanon sa nasod sa Israel, naay mga gitawag nato nga mga signs nga manghitabo. Nga mga igsoon, kung atong tanawon, iya usab nga kini nga gihulagway karon, matud pa niya dinhi sa ikaduhang Timoteo. Okay? Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 3. Matud pa niya, apan sabta kini nga unya sa kaulayhang mga panahon or in the last days. Matud pa niya, mga adlaw nga mga but nga ang mga panahon nga malisod kay ang mga tao unya mahigugmaon man lang sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan ug walay igabalos, dili diosnon, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis ug dili mahigugmaon sa maayo. Kung tanaw nato unya atong isgutan usabang mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan, sa kanang gitawag nato nga second coming, ang iyang pagbalik din sa kalibutan sa paghari, ang mga signs matawag nato mao na gisgutan din sa Great Tribulation. Mga phenomenon, mga special phenomenon, mga dagko kay mga panghitabo nga gisgutan sa Matthew kapitulo 24. O bisan pa sa ubang mga bahin sa balaang kasulatan sa daang tugon atong makita na karon si Apostol Pablo nagisi sa mga ulahing mga adlaw. Unsa maning mga ulahing adlaw in the later days or in the later matud pa niya in the latter times. Sa mga ulahing adlaw sa atong panahon, ang gisgutan niya dili mahitungod sa mga dagko kay mga panghitabo sa kalibutan. Apan ang moral decadence. Unsa may butsi pasabot nato sa moral decadence? Mao ni gitawag nato nga apostasy. General apostasy ang mga tao nga kulang na ang ilahang pagdawat, mubiya sila sa general norms of what is good, what is right and wrong. Mao ni gisgutan ni Apostol Pablo dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Na si Apostol Pablo usab sa iyang pagsulat ngadto sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 13. Mingon siya, ayaw kamo pagpalimbong sa bisan kinsa kang bisan unsa pang mga paagi. Kay kadtong adlaw dili moabot hangtod nga mahitabo ang pagsupil o falling away or apostasy. Mao ni ang gisgutan niya. O nga ang pagtungha sa tao sa kalapasan ug ang taong pagalaglagon. Man of sin. Mao ning taong man of perdition. Mao ni ang tawhana ug gitawag nato nga Antichrist. And the beast and the Antichrist nga gitagaan sila gahom ni Satanas. Karon
ang kanang falling away, ibalik na ko nga apostasy nga gisgutan ni Apostol Pablo nini, motong yung gisgutan din sa 2 Timothy. Ang buti pasabot nga, kung muabot na, ang hapit na muabot ang panahon, nga hapit na mahingpit ang gidaghanon sa nasod sa Israel, kana kining mga butanga mao ni ang manghitabuon niya niadtong panahon na batud pa ni Apostol Pablo. Igasumpay sila sa ato pa klaro nga pagkasulti nga dili moabot ang kanang gitawag nato nga Great Tribulation samtang naapata din sa kahoy nga olibo. Dili pwedeng ikasumpay ang nasod sa Israel, balik din nga ang Dios makabalik sa pagdeal sa nasod sa Israel, magbutang pagbalik niya sa original position, samtang naa pa ang iglesia nga mong lawas ni Kristo. Samtang kita, wala pa mahingpit ang atong gidaghanon. Pagkahingpit na sa atong gidaghanon, usa pa sila ibalik sa pagsumpay. Grafted in. O dili sila pwede nga ikagraft kung naapunta sa atong position. Mo na hinungdan nga kita nasumpay tungod kay giputol ang nasod sa Israel. Kita ang gisumpay sa lugar sa nasod sa Israel. Ikasumpay lamang og balik ang nasod sa Israel kung wala punta diha niya nga position. Mo na ibuti pasabot nga sa ato pa mubalik lang ang Dios sa pagdeal sa nasod sa Israel tapos kita kuhaon ug lalinon dito sa langit. Ang position sa mga Gentiles mawala siyang position diha sa mga olive tree ug ikasumpay usa pa niya ikasumpay nasod sa Israel. Importante kayo ni nga kamaturan nga gikahatag sa Balaang Kasulatan sa pagpakita nga dili ang iglesia nga mao nga lawas ni Kristo karon dili siya muagi sa Great Tribulation. Klaro nga gisulti ni Apostol Pablo nining mga bersikulo. Tingali mo kuno ta, mao ka ang buot ni ipasabot niya na. Natanaw din ang bersikulo sa bersikulo 25 atong balikon sa pagbasa sa 25 hangtod sa 26 hangtod sa 27 sa Roma kapitulo 11. Aron labi nga klaro nga pagka matanaw nato. Mingon siya, basta ang pagka inadmanon kamo diha sa inyong kaugalingon nga pangununa buot ko nga mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini nga ang katiga anha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang hingpit nga gidaghanon sa mga Hentil. Versikulo 26, og pagaluwason ang tibok Israel ingon nga nahisulat nga pagaluwason moabot gikan ang manluluwas moabot gikan sa Sion sa iyang pagahinginlan niya ang pagkadili Dios nun gikan kang ako og mauon niya kini ang pakigsaad ko uban kanila matud pa niya diha nga kuhaon ko ang ilahang mga sala. So ang Dios mobalik ingon siya ang manluluwas moabot gikan sa Sion. Ato pa gikan sa Israel, gikan sa Jerusalem. Moabot gikan sa Zion ang manluluwas aron nga iyang pagahinginlan ng pagkamasupilon sa nasod sa Israel, iyang kuhaon tong mga rebilde gikan sa nasod sa Israel. Usa pa niya nga pahinulsulon niya ang nasod sa Israel pinaagi sa dako nga sa Great Tribulation. O sa ilang paghinulsol, matapos ang ilang pagkatapuson ng ilang mga sala. Mo na gisulti sa Balaang Kasulatan. Sama sa iyang giingon pod sa panagna ni Daniel mahitungod sa 70 weeks. Hinumdumi nga ang 70 weeks, ang end sa 70 weeks, sa last part sa 70 weeks, ang kadtong last week nga gisgutan sa verse 27, naghisgot siya mahitungod sa dako nga kasakitan. Si Apostol Pablo nagingon siya. Sumala sa Roma kapitulo 11 versikulo 26. Atong basahon ni sa in English nga ngayon siya. And so all Israel shall be saved, as it is written, there shall come out of Zion the deliverer, and shall turn away ungodliness from Jacob. Sa verse 27 again siya, for this is my covenant unto them, when I shall take away their sins. Sa mga pagkasulti nga atong makita kini, atong makita sa mga pagkasulti ni Prophet Daniel. Kung si Daniel nagingon siya sa versikulo, balikon na ito ganiha gikan sa versikulo 24. Sa Daniel kapitulo 9, versikulo 24. Ang panagna ni Daniel sa mahitungod sa 70 weeks.
Nangiyon siya, 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sins and to make reconciliations for iniquity and to bring in everlasting righteousness, to seal up the visions and prophecy and to anoint the Most High. So mga igsoon, atong makita din nga klaro nga dili ang Dios makahimo sa pagbalik sa iyahang programa ngadto sa nasod sa Israel samtang naa pa ang gitawag nato nga body of Christ. Naa pa siya sa position sa gitawag nato nga the olive tree. Samtang niya pa ta sa ato pa dili siya pwedeng makabalik sa iyang programa ngadto sa nasod sa Israel. Mga igsoon, ang buti pasabot niya na nga sa ato pa ang Dios ikasumpay lang niya og balik ikasumpay lang niya og balik ang nasod sa Israel sa iya nga programa diha sa gitawag nato nga the olive tree, kung iya usab nga putlon ang mga Gentiles karon nga naa sa position, the original position nga kana iya sa nasod sa Israel. Pagkakuha na niya na sa ato pa usap pa siya ibalik ang nasod sa Israel, ibalik og sumpay ug yang ipadayon ng programa niya alang sa nasod sa Israel. Ang balaang kasulatan, magpasalamat ta nga daghan kaayo mga butang, nga klaro kaayo nga makita nato unsa ang gisulti niya may tungod sa atua nga programa sa atong panahon. Atong ipadayon sa sunod natong video.